buhaton ang Bombo Radio kay Andy Oro alang sa itong Bombo Reports Mindanao Connection. Siyempre, ito 2025. O di ta maglangan sa pagpabarog sa unang hugna sa ato mga balita. Walay miduyog sa gipahigayon nga nationwide transport strike. Gikan sa mga transport sector dito sa kaulungan mga kabombo. So diri sa amo sa Dakbayan sa Cagayan de Oro kay una nato nako nga gibutyag ninyo nga kining United Drivers Association o UNEDA nga nakabase diri sa Cagayan de Oro. Una nila gibutyag nga dili sila mo salmot aning nationwide transport strike, no, kay pagpadayag yapon, no, mga kabombo aning grabe nga corruption sa flood control projects. So lakip sab nagbutyag nga dili pod sila mosalmot mga kabombo kining usa ka cooperative transport cooperative namo nga nakabase sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, kining Pontransco PN Rua kanituan Transport Cooperative. So matod pa ni Lalaine Escobal, no, ang presidente mga manager sa maong cooperative nga gawa silang grupo mga kabombo, ilang gihingusgan ang pagsupak sa panawagan sa kining manibela o piston. Kay alang kanila mas musimpatiya sila sa katawhan nga mas stranded ug mawad-an sa paginabuhi tungod sa pag-undang sa pasada. So una niini masaligon ang maong cooperative nga dili maparelisar sa duha ka dagkong transport group ang tulo ka adlaw nga transport pahulay kay dakong kinitaan ang mawala sa mga drivers o operators kung dili sila mamasada. So mao na ang mindset karon sa among transport sector diri sa Cagayan de Oro. No, nga ang importante ang kita. Okay, kung mag-transport strike sila, way kita mga kabombo, so unsa na lang ang ilang ipakaon silang pamilya. Unlike sa milabay nga katuigan, nga aktibo ang among transport sector sa Cagayan de Oro sa pag-apil-apil ani mga transport strike. No, pagpakita lagi og kining pag-supak sa mga gipanghimo sa tong gobyerno. Kusog kay may mag-apil-apil sa una sa mga transport strike. Apan karon na bali na sa mga kabombo. Walay pagduyog ang gihimo sa among transport sector aning gihimo nga nationwide transport strike dito sa kauluhan. Mao ka ng pagpabarog sa anong hugna sa itong mga balita. Pabarog tayo kanong hugna dito sa Bombo Radio Davao. Pinaagi ni Bombo Danica Baguio. Daghang salamat Bombo Radio kay Andy Oro, Bombo Pete Gambe ang nilakat sa mga panahon diri karon. Hapsay ang among kawanangan wali mga timailhan nga adunay umalabot nga mga pag-unan. Pagpaburog na sa kadang hugna sa mabalita ang among nihipos karong buntaga gumikan sa nahimo nga pagtambong isip tawag ni keynote speaker ni Vice President Sara Duterte sa Davao City Chamber Commerce Industry Incorporated nining among Dakbayan, no, gibutyag ni sa Vice Presidente nga so lamang, no, kun palabas ang change of leadership ngadto sa House of Representatives kinihuman nga mi-resign isip House Speaker si Martin Romualdez ug gihulipan kini ni Isabela Representative Faustino Boji D. III kay sumala pag, no, sa Vice Presidente dili dapat og angay tugutan ni PBBM kud President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga mamahimong it's either mo kanaog lang mo resign o dili ka nga mo adto og laing kanasuran bisan pa man nga wa pa napamatud-an nga usa ka individual non ginalambigit ngadto sa tawag nini naghitak nga anomalya kay sumala pa dili man daw kuno lagi guilty ngano man nga musibat o dili ka nga mo kanaog sukuhay ngadto sa nahimong rason ni Romualdez nga matud pa dili lang daw niya nga gusto lagi mamahimong madamay ang House of Representatives kay subling gibati ko sa Vice Presidente nga matud pa dili ora kulang, no, walay stability ang kasamtang administrasyon ilabi na sa naghitak na usad nga investigasyon kay ang kaninga change of leadership ilabi na pagrekomenda ni Romualdez matud pa ngadto ka nga Isabela Representative Boji Dig, no, dako ang pagtuo sa Vice Presidente nga matud pa
ang kaningag maong ilang plano kung change of leadership kabahin lamang matud pa nga sa plano sa umalabot nga tuig 2028 nga presidential election. Gani gilakbitan sa miniyang amahan nga si kanhi Pangulong Rodrigo Duterte nga matud pa sa mga nagakahitabo karon diri nga anomalya sa ato ang nasud Pilipinas, naghitak nga korupsyon. Daw murag frustrated ang kanhi Pangulong Duterte gumikan kay daw murag wala kinig nabuhat no. Kay naa ni karon nakadetain sa detention facility ngadto na sa The Hague, Netherlands sa International Criminal Court. Bombo Radio Philippines, Mindanao area mo ng pagpabarog ngadto na sa kanunghugna sa mga balita ato ipasa ang linya sa Bombo Radio Jensen pinagi ni Bombo Edna Mendoza. Daghang salamat Bombo Radio Davao, Bombo Danica Baguio. Ang lakat karon sa panahon diri sa Baydakbayan sa Los Santos nindot walay timailan nga pagbundak sa ulan. Nia ang ikatulong hugna sa among balita gikan diri sa Bombo Radio Jansan. All set na ang matigayon nga karong adlaw nga usa ka palagtapok sa mga taga Jansan, mga estudyante, kung asa gitawag karong adlaw White Friday, kung asa si Brother Manuel de Leon sa Notre Dame of the Jangas University diri sa Baydakbayan sa Los Santos ang kapanawagan sa publiko nga maghuusa mutindog alang kana sa kabaturan, isip kana ilang himon karong adlaw mga estudyante giawag nga magsulong og kulor puti, isip protesta sa halapad nga korupsyon nga nahitabo sa ato ang dakbayan sa Los Santos. So ang mga estudyante sa ilang tulunghaan ug uban pa mga tulunghaan nakigduyog mga kabombo sa ginatawag nga White Friday activity karong adlaw kung asa buntag ang mga kabombo adunay misa dito sa Indideo o pagkahapon naa sila motambong sa usa ka misa sa Our Lady of Peace at Good Voyage ug sa atubangan sa pong plaza ng General Santos naa sila motapok ang mga estudyante ug uban pa dili na mga estudyante apan tanan ginaawhag mga kabumbo nga moapil sa buka nga panagtigom ug adunay sindig kandila unya ang gabi ug adunay mga dala nga bula kung asa ang tanan matod pa dapat makig-usa diri sa dakbayan para kana sa katawhan kung dili ka mo kaadto unya sa ilang panagtapok unyang hapon diri sa tubangan sa Plaza de General Santos sigon pa sa mga organizer pwede sa mong balay na aka musindi og kandila sa gawas lang base na masulog ingon nila sa gawas sa balay isip pakiusa o palawagan sa atong gobyerno nga dapat manubag ang mga tao nga nakahimo og kasaypanan kumikan kana sa halapad nga korupsyon nga nahitabo diri sa ato ang nasod Pilipinas. Mao kadto ang pagbabarog sa ikatulong hugna sa atong mga balita gikan diri sa Bombo Radio Jensen o ang ikaupat ihatod kaninyo sa Bombo Radio Butuan pinaagi ni Bombo Benji Barasa. Salamat Bombo Edna Mendoza sa Bombo Radio Jansan sa among lakas panahon diri sa Murakbayas Butuan karong mga rasa. Arang bugnawa kag ganiyang ganaon karon hinahinay na usab og binlisyo ang aring adlaw. Detalye na sa ikaupat nga hugnas balita sa Bombo Report sa Mindanao Connection. Sana lamang ka individual ang gipangita karon sa rescue team o search and retrieval operation ang ilusan dito napita sa may area sa Purok 3, Barangay Mayahay, San Luis, Agusan del Sur. Human usab ang nahitabong landslide ato nakalabay nga Domingo. Nasaran nga mabot gyud sa unom ka mga individual ang nalubong buhi sa nasangpit nga insidente. Din ang lima niini ang na-recover na. Una natong na recover ang batayng lawas sa duha apil natong usa ka 3 anyos nga bata sa unang adlaw sa gimo nga retrieval o rescue operation o dito nagkalabay nga adlaw na recover pod ang tulo inungdan nga mabot na sa 5 ka mga patayng lawas ang nakuha gikan sa landslide area o kasamtangan pagkarong gipangita ang usa pa ka individual labi pa kadtong gikaingon nga naapil sa nasangpit nga insidentes landslide datong Domingo sa gabi.
Sa panayon, ang gihimo pagkaron nga pagpangita sa mga rescuers gikan sa San Luis sa Emergency Response Team. Lagip na usab ang ilang mga kaubanan sa kasikbit nga lungsod. Partikular sa may Esperanza, Bayugan, ang Armadong Kusog sa Pilipinas, PNP ug uban pang mga community volunteers aron makit-an pa ang laing usa nga nalubong sa dakong landslide nga natigayon sa naasoyng lugar. Ora po Radyo Mindanao, ang ikaupat nga hugnas balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Ang ikalima atong nga hugnas balita atong pabarugon. Gikan ni Dapitas Bombo Radio Coronadal pinagisab ni Bombo Donald Pitogo. Salamat po Radyo Botuan, Bombo Benji Barasan, mga kabombo may buntag kanatong tanan. Takos panyempon na piyans kurandal karubuntag sa Biyernes, Pizza, 19 sa bulan sa Setyembre 2025, hawa na mo ang kawanangan o walay mga pagulan. Ngayon eksperyensya na mo ang dakbayan. Papamarog na sa ikalimang hugna alang sa mga balita sa Bombo Reports Mindanao Connection. Dako ang pagto karon ni Vice President Sara Duterte Carpio. Nga dili lang sa Department of Education o Department of Public Works and Highways o DPWH ang dunay mga serye sa korupsyon, kundi pati pod sa nagkandaiyang mga departamento sa Pilipinas. Sa eksklusibo nga paghinabis Bombo Radio Coronadal kang Vice President Sara Duterte gipayag niini nga madugay na sumala pa nga nakit-an ang anggulo sang korupsyon ni Pangulong Marcos sa naglain-laing nga departamento sa gobyerno apang kuno kasubong nga walay reaksyon ng presidente diri o ginahulat pa sa presidente nga intawon mahunob sa baha o magantos ang mga residente antes pa nga magpagwa sang statement o pahayag. Kung asa pagpagwa sa pahayag wala po'y konkretong solusyon sa nasampit nga problema sa pagbaha ug lapnagon korupsyon sa Pilipinas. Kikastigo pod ni VP Inday ang pagkreer sang usa ka Independent Commission for Infrastructure kung asa ginpahayag sini kontrolado man sa gihapon sa administrasyon ang maong Independent Commission kung asa wala dapat i-create bangod madali laman matumod ang seryesang korupsyon o dali laman kayo tumudon ang pagchap-chap sa budget kung kinsa naga-insert sang pondo o nagapabloat sang budget aron dunay kickback na intawon dako pang kickback kumpara sa project. Ginpagwa sang Vice Presidente ang pahayag sa iyang pagtambong sa Talakudong Festival og ika-25 nga founding anniversary sa City of Goodwill sa Tacurong City kahapon, Setyembre 18. So karon padayon pod ang pag-ulan sa kritisismo sa administrasyon ni Pangulong Marcos, may kaangtanan sa mananbayang flood control projects and programs dinhi sa pungsod Pilipinas. Mao kana na i-post naton nga balita nagikan sa area of responsibility sa Bombo Radio Coronadal pabaruguntang ika-unom nga hugna sa mga balita alang sa Bombo Reports Mindanao Connection. Pinagis Bombo Radio Malay-Balay Bukidnon, pinagi kang Bombo Jeromar Balatero. Daghang salamat Bombo Radio Coronadal ug Bombo Donald Pitogo. O karon ng lakat sa mong panahon sa dakbayan sa Malay-Balay hapsay ug mapanganuro na among kawanan karong buntaga og nagpakita usab ang kasidlak ni Haring Adlaw. Pagpabarog na sa ika-unom gunay hugna sa mga balita nga among nahibos diri karon sa among dakbayan gumikana. Padayon pa karon ang operasyon sa kapulisan og mga rescue teams sa pagpangita sa 5 ka mga tawo nga hangtod karon nga missing pagyapon human sa kusog nga flash flood o pagbaha nga niigo sa dakbayan sa Valencia tungod sa epekto sa bagyo nga Merasola. Matod pa ni John Ray Valero, hepe sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, 8 ka tawo ang unang natala nga nawagtang atol sa kalit nga pagbaha niadtong Miyerkules sa gabi. Sa pagkakaroon 4 na ang nakaplagan nga patay. Usa nini ang giilang si Larry Labay, ang principal sa Sugod Integrated High School. Kay wala pa sa investigasyon sakay matud pa sa ang principal og duha nini kakauban sa kasakyanan nga nasangit sa kusog nga tubig baha sa diyang sa unahan silang gisubay nga dalan og napuno kini sa tubig og naanod ang ilang gisakyan. Hinungdan sa iyang trahedya og misangpot sa iyang kamatayon. Gikumpirma sab sa CDRMO nga 398 ka mga pamilya ang apektado sa mga katalagman. Gisakop nini ang 12 ka mga balay nga nadaot sa mga pagbaha o posible pang madungagan matud pa kini ang maong hiyap. Samtang 4 usab ka mga sakyanan ang na-retrieve nga nanganod og lakip na usab ang mga motorsiklo nga nadala sa kusog nga tubig baha. Og base usab sa initial nga assessment sa mga otoridad, 8 ka mga barangay
Naunay ang grabing naapektuhan sa flash flood. Kini mao ang barangay poblasyon sa Tugaya, Lumbo, Barangay Mailag. Lakip na ang Sugod, Ginuyuran, Bagong Taas ug ang Barangay Barubo. Gay panawagan karon sa lokal nga paggamhanan ang kooperasyon sa mga residente ilabi na sa mga dapit nga delikado ug dapit sa sapa nga magpabiling alerto. Samtang sa Pikas Bahin gipabot usab sa red alert status ang probinsya sa Bukidnon human sa flash flood sa pipila ka bahin sa Valencia City. Kay matod usab ni Anesito Torrino Jr. ang hepe sa warnings and operations section sa PDRMO Bukidnon. Ipatuman ang emergency preparedness and response sa protocols. Ilawom sa Charlie o high risk level diin gitutukan karon ang critical nga mga lakang sa retrieval, risk of evacuation ug rapid assessment base ka na sa initial nga rapid damage and needs assessment kun ardana kundi ang puno ka 20 sa populasyon sa Valencia City ang labing naapektuhan sa mong pagbaha nga kasabtangan pa karon nga gitutukan sa mga otoridad. Bombo Radio Philippines sa Mindanao area mao kanang pagbarug sa ikaw ug na sa mga balita atong ibalik ang linya sa anchoring station sa Bombo Radio Cagayan de Oro pinagi ni Bombo Pit Gambe. Mga kabomboy nyo nabati naglangkob sa mga detalye sa Bombo Reports Mindanao Connection ning adlaw nga Biyernes sa Thank God It's Friday. Pizza 19 sa bulan sa Setyembre 2025. Inyong nabati usab ang atong mga kauban gikan sa Bombo Radio Davao pinagi ni Bombo Danica Baguio. Gikan sa Bombo Radio Jensan, Bombo Edna Mendoza. Gikan sa Bombo Radio Butuan, Bombo Benji Barazan. Gikan sa Bombo Radio Coronadal, Bombo Donald Pitogo. O gikan sa Bombo Radio Malaybalay Bukidnon, Bombo Jiromar Balatero. O nanugat gikan sa Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Pit Gambe. Kaming tanan nagingon, Basta Radio, Bombo! Mao ka na naglangkob